Bisan dunay pandemya, padayon sa pagselebrar sa Kadayawan Festival ang tribong Bagobo, Tagabawa sa Davao City. Ug kabahin ini ang pagluto nila sa tradisyonal nga putahe nga atong tilawan. Pinagi sa report ni Chin Sabute. Kay dili man makalugsong sa syudad sa Davao para sa selebrasyon sa Kadayawan Festival karong tuiga, ang mga miyembro sa tribong Bagobo, Tagabawa, ani alang sila sa Sitio Semento sa Barangay Astorga sa Da Cruz, Davao del Sur aron mapadayon ang naandang tradisyon. Isip selebrasyon, naghanda sila og mga tradisyonal nga pagkaon. Sama sa lami ang linutlot nga manok ug baboy, nga usa sa mga ilado nilang putahe. Ug ang ginataang ludang, ilado sab nga lami, hilabi pa nga kuti ang paghikay niini. Kinahanglan sa putahe ang gata, dahon ug tangkay o labog sa gabi, ludang o udlot sa gabi, tagiya o pampahumot, luya, sibuyas, ahos, paminta ug asin aron makompleto ang ginataang ludang. Giparesan dayon ang mga putahe ug usasab sa ginapasigarbo nilang native coffee. Lahi man sa naandang selebrasyon matag tuig, nagpabilin gihapon ang tradisyon nga dili gayud angay kalimtan. Sama na lang sa pagluto niining mga pagkaon nga tatak, tribong Bagobo, Tagabawa. Pinaka-importante nga matun-an sa mga kabataan kay mao kini ang amuang kabilin sa amuang apuhan kanino nunuan hangtod karon. So kinahanglan gyud nga dili namo malimtan kini. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.